Nagpahinumdum karon ang Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office kon CDRRMO ngadto sa mga motorista labi na panahon sa kusog nga mga pag-ulan. Sa interview sa DXDCRMN Davao kang Alfredo Baluran, ang head sa CDRRMO, gibutyag niini nga adunay mga natalang street flooding sa syudad sa Davao sa sagunson nga mga pag-ulan, rason nga angay nga mag-amping og mag-igmat ang mga motorista aron nga malikayan ang aksidente sa dalan. Kung kusog din kayo nga ulan, alanganin ka sa mga gianan for safety. Standby ka lang muna padaplin para di kayo bukas sa mga disgrasya. Gani, bisan sa init nga panahon, dili angay mo kumpiyansa ang publiko tungod kay sa unsang oras pwedeng ma-develop ang thunderstorms nga mohatod og kusog nga bundak sa ulan. Padayon usab nga gipahinumduman ang mga nanimuyo duol sa Davao River nga mag-igmat sa dagan sa panahon ug kanunay nga maminaw sa mando sa otoridad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Armen.